The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing. James 1:2-4. And the servant of the Lord must not quarrel, but be gentle to all, able to teach, patient. 2 Timothy 2:24. Therefore we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Hebrews 12:1. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all. 1 Thessalonians chapter 5, verse 14. Therefore, if there is any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, if any affection and mercy, fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind, let each esteem others better than himself. Let each of you look out not only for his own interests, but also for the interests of others. Philippians 2:1-4. But to those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and faint not. Isaiah 40, verse 31. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Psalm 27:14. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon tuon sa Dios, we need to cleanse ourselves from any personal sins of the mind, sins of the tongue, or sins that are overt. Kining tanan mahimong babag. They become barriers sa atong pagtuon sa Dios. Busa atong gamiton ang principle sa 1 John 1:9, the recovery technique, nga nagaingon sa English. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa, ang imo lamang buhaton mao ang paghingalan. Just name, acknowledge, admit that you have committed those sins, ngadto sa tubangan sa Dios. Kay siya man imong ibuhatan og pagpakasala. Sa imong pagbuhat niya itong mga sala, you offended God. Righteousness, busa, atong hinganlan, atong ikumpisal, kanang mao mga sala. Og alang kanimo higala, nga wala pa kaluwasan, gidapit ka, giawhag ka. Use your volition or free will. Sa paghimog desisyon, the most important decision that you can make in your entire life, the decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Way laing manluluwas si Ginoong Jesu-Kristo ra. Siya lamang ang bugtong manluluwas. Diya sa Acts 4:12.
neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. John 3:3 or John 3:7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Magampo ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for your faithfulness to your word. We thank you, Father, for this privilege of gathering ourselves together once again in fulfillment of your command that we have to assemble ourselves as your children so we can study your word. We are gathered once again here for the purpose sa pagpaminaw, pagkaton sa imong labing bililhon nga mga pulong. Karon nagaampo kami nga ang Espiritu Santo magalamdag kanamo ni ining pagtulunan nga mong pagaiskutan ni ining adlaw. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to your word with an open mind. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga kahigalaan o atong mga kaigsuonan diha kang Ginoong Jesucristo. Salamat sa Dios ka gilugwayan pa kita sa atong kinabuhi, nagaginhawa pa kita, skill pa kita, lanti pa nga itong pangisip, kining tanang grasya. Grasya, kaluoy, gugma, kortesiya sa Dios. Dili kita takos nini. Di gani kita takos nga mabuhi pa. Apan kining tanan, kubikan lamang sa grasya sa Dios. Kining atong buluhaton nga maong pagtuon sa pulong sa Dios, grasya nga gisangkap kini sa Dios. We're able to study God's word. This is grace. We're able to assemble ourselves once again. Ing tanan nato kining ang kunon nga giandam kini sa Dios kanitong mga pagtanan. In eternity past, He has already prepared all this, set up all this alang sa atong kaayuhan, all for our benefit, aron kita may luna diya sa iyang plano. So, ang plano sa Diyos sa akong kinabuhi, wa pa mahuman, busa kita gipabuhi pa niya, o napagita kay gayunan sa pagpadayon sa pagtuon sa iyang pulong. Kini ang atong kalanon sa atong kalag, ang iyang pulong. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Ana kana sa Matthew 4:4 og sa Deuteronomy 8:3 og mao lamang kining kalanon sa atong kalag aron kini mutubo kini atong kalag. Pagpatubo hangtod magakabot kita sa atong common goal as believers, which is spiritual maturity, the stage of capacity for life. Musa magapadayon kita sa atong paghisgot sa atong tun-anan nga giuluhan nato og ang atong tun-anan mao gyapon ato kining giduputan kining unique spiritual life of believers in Christ. Talagsaon nga espirituanong panginabuhi sa mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. So, okay. Kini ang pagdupot nato nini atong tipik-tipik, gipanguha natong nagkalanlain, nagkadaiyang mga supporting nga mga prinsipyo sa pulong sa Dios nga atong magamit samtang kita magakinabuhi nining maong unique spiritual life. Okay? O atong manggidiyaan katong atong gisgutan bahin sa 8 gates of the palace. Nanomdom ka? Okay, atong gisgutan human nato labasa sa atong panungduman nga human kita maluwas
Of course, we have to recall unsay nitabo nato niya itong pagdawat nato ni Ginoong Jesucristo. Unas tanan nahimo kitang mga anak sa Dios. We became children of God through our faith in the Lord Jesus Christ. Okay? Unya nahimo kitang anak sa Dios. Sakop sa rianong panimalay sa Dios. Kita gisuluban sa pagkamatarong sa Dios. Dili na kita tanawon sa Dios ng mga inukman, kundi na matarong na. We have been justified. Gawas pa niya na ang atong ngalan to ana nasuwat na dito sa Lamb's Book of Life, which indicates that we are now qualified to live with God forever in eternity in heaven. Gawas pa niya na kita gitimrihan sa Espiritu Santo. Kanang timbre or seal nga timbre nato ingon nga mga anak sa Dios indicate kini nga kita kalifikado na nga makakinabuhi uban sa Dios sa eternidad in heaven. Okay? Mo na ang mga inunta mga passport ug naa kini mga supporting verses, of course. Kini nga itong isgutan sa ako nang patinaw nimo nga kini atong pagtuon sa pulong sa Dios under this ministry, agi kini og re-echo, pagpalanog na lang sa atong nakatunan sa pagtuon sa pulong sa Dios. Basihan kini sa mga biblical scholars nga nagadupot gyud sa ilang pag spend the time thorough study of the Word of God, meticulous nga pagtuon ukit-ukit pag sa makuti nga paagi, o kini ang miresulta. Kita igo lang pagpahimulos ining tanan nga atong gihisgutan. Okay? So, human kita maluwas, then gimaduan kita sa pulong sa Dios diya sa 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So, unsaon man nato pagtubo? Kini nga itong ibuhat pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Mao man niyang paagi nga we cannot grow in any other way except to study God's Word. Kaya mo malagi kinikalanon sa atong kalag. Samtang gipagkaon atong kalag, magsibog kita sa atong espirituhanong kinabuhi, gikan sa pagkabata nga masuso, padayon kita o makabot na to ang pagkahingkod, adolescent stage. O sa atong pagpadayon gihapon, sa atong spiritual momentum, makabot na to ang atong common goal as believers. Common. Nga tanan kining alang sa mga magtutuo, magkabot kining maong tumong nga mao ang unsa capacity stage. May katakos na kita sa pagdawat sa panalangin sa Dios. Pagtanaw sa Dios through His omniscience, makita niya kita nga mga anak niya nga nakakabot. Yan ang maong ang nga maong spiritual maturity. Then that's the stage that we now have capacity to receive God's blessings, and we enjoy it, of course, to the fullest. Kaya mo man ang capacity stage. Capacity ang katakos. Kanang angayan ka na, ingnon ta, mudawat. O sa diha nga, muhatag na sa Diyos, mububo na ang Diyos sa iyang mga panalangin, nga ni kanato, that's the time nga siya mahimaya. Mawita ng kanang atong panultiwan nga to God be the glory. Na ka na. Nagkabot na nato, natuman ka ng maong panultihon, to God be the glory. See, He is glorified. Diha na kanang kahimot sa Diyos ang atong pagkabot niya ng maong ang sa pagkahamtong espirituhanon. Kaya natin capacity for life,
capacity for love, capacity for blessings. O mo na ang giingon ta nga pleroma stage, full na, okay, napun-an na ta. O mo ni kinanindutan nga ang kahimtang sa magtotoo nga mao magyud ka na ang kabubuton sa Dios nga magkabuot sa mga magtotoo. You see? So, hinahinay, mo ni nga itong gibuhat adlaw-adlaw, kita nagatuon sa iyang pulong, kay mo man lagi kini ang kalanon sa atong kalag. Ug sa atong pagtubo, then, nakita na sa Dios, sa iyang pinagi siyang pagka-umisyente, nga nanatay katakos pagdawat sa panalangin. So, iyang ibubo, iyang panalangin, ipadahili diya sa grace pipeline, ug kadto mo kabot o mosangko ngadto sa iyang pagkamatarong nga gisulob sa Dios nga rikanato. Dili atong pagkamatarong iyaha gisulob niya sa diha nga kita mituo midawat kang Jesucristo ingon nga atong manluluwas. We have been clothed kanang nagasulob na kita niya ng pagkamatarong sa Dios. Di na mo tanaw ang Diyos nga kita inukman kundi kita na matarong na. Kaya may atong isulob na. Kay midawat man kita sa kaluwasan. So diha ipadahili ang maong panalangin. O of course kita makapahimulos. Diha lagi mahimaya na ang Diyos sa pagdawat nato sa iyang mga panalangin. Kanang mga maong panalangin o gitawag nato escrow blessings in time. Kay tuwa mo man kining escrow blessings in time will be parlayed to apay mas dagko pa to sa eternidad. Escrow blessings in eternity. Kasabot ka? So mo ka na atong pagpadayag kanimo. Mao ning atong gisgutan kining 8 ka mga ganghaan, 8 gates of the palace. Kining palace nga itong gisgutan, this is the royal palace of believers. Mao ni ang atong puloy-anan. Wala yung puloy-anan kita ng mga magtotoo gawas niini. And it is a mental attitude life. Remember, the Christian way of life is a mental attitude life. That mental attitude which pleases the Lord. A believer who is carnal lives a life of lies, mga bakak, mga pagkinabuhi. We cannot afford to live that kind of life. Na, kung sa man ka magkarnal, na ibaw naman ta. Sa diha nga kita makasala, buwan tag sala personal, sala sunahuna, sala basadila, sala bang makita, over, kini, mo'y makapahimo na tong karnal. Kung sa diha nga na karnal ta, mugawas ta nini nga tong royal palace. Out we go. Adto kita mo sangko dito sa cosmic dynasty ni Satanas. Just imagine, duha ra ba niyang cosmic dynasty? Cosmic dynasty 1, which is arrogance complex, o ang ikaduha, cosmic dynasty 2, kamo ang hatred complex. Now, apan ang Dios gumikan siyang grasya, gisangkapan gihapon kita sa paagi nga mahibalik ta. Yan yung royal palace. Pinagi sa paggamit sa principle of 1 John 1:9, the rebound technique. Okay? Rebound. Pareho ko sa basketball, i-rebound mo na kay ilugo ni mong bula ron. Ikasyot na po na nimo. Okay? Balik nga to sa royal palace. So, mao kini ang 8 gates of the palace, the divine dynasty. Kini nga itong dynasty in the church age, kinganlan iti og operational divine dynasty. Ang iyan ni Ginoong Jesucristo, samtang din pa siya sa kalibutan, mao ang sa prototype divine dynasty. Okay, balik ko na to sa pag-review. Gate 1, the power gate. Pagsuod yun nimo, niining maungganghaan, inunta, gate 1, mao ni ang power gate. Ganghaan nga,
naghatag nimo og unsa? Kalig-on. Gahom. Gahom ni sa Dios dili imo ha. No, kining power gate is the silent, invisible, enabling ministry of God the Holy Spirit. Now, ang pagka-omnisyente, pagka-omnipotente sa Diyos ng Espiritu Santo, mao'y naga-sustenir, nagapalahutay natong mga magtotoo, nga naga-supply, nagasangkap ka nato ining supernatural means. Supernatural, dili kasagaran nga paagi nga atong matuman kining maong supernatural Christian way of life. See? Kintra na supernatural, kaya yaman ni sa Diyos. Dili ni natural. Kung natural na, sa tao na, apan, yaman sa Diyos. So, it's supernatural. Mabitaw ng Episo 5:18b, nagaingon kini, be filled with the Spirit. Pagpapuno sa Espiritu Santo. O gihas Galatia 5:16a, nag-ingon usab ka na ba, keep walking by means of the Spirit. Padayon sa paglakaw pinagi sa Espiritu. So mo ka na ang gate 1. Inisod yun mo niya ng maong ganghaan, then you now you are given that power of God the Holy Spirit. Ikaw pag dumalaho na ang imong pangunahon na, God the Holy Spirit is going to control your mind, control your life. See, napunaan ka Espiritu Santo. Mo kanay pagpapuno Espiritu Santo. And of course, kana synonymous with that is that you are being filled by the Spirit. Gawas pa nga filled by the Spirit, ikaw ananay pakigambitay sa Diyos. Fellowship with God. Basta? Nagasabot ka ba? Okay, so human ka makasuot ng gate 1, anto na po sa gate 2. Ang gate 2 ganghaan 2, mao kini ang ginganlan o gate of basic Christian modus operandi. Mao kini ganghaan sa mga sinugdanan nga mga kanang paagi sa pagtuman sa Kristiyanong kinabuhi. Basic sinugdanan. O kini mao ang tinubdan sa objectivity sa usa ka magtotoo. O diha niya ng maong ganghaan, gate 2, available diha tanan nga mga elementary systems of problem solving. Na bang pag-solve sa mga suliran, elementary ra kini. Available to the immature believer. Ang iyon na itong immature, katupang nagsugod pa siya sa pagtubo. Dili pa siya mature. So, kini, nag-alakip ni ang rebound technique. Kining maong basic nga kanang Christian modus operandi. Rebound technique, mao kini ang grasya nga paagi sa pasiguli sa magtotoo to temporal fellowship with God after sin has broken that fellowship. Kaya maputol magyud ang atong relasyon, ang atong pag-iumbitay, dili ka relasyon. Kaya ang relasyon ngadto sa Dios hangtod na masangtod. This is eternal. Our eternal relationship is eternal. See? So, ang imong fellowship is different from relationship. Ang fellowship, pakikabitay sa Diyos, maputol sa diha nga makabuhat kita sala. It's broken, okay? Because of sin. Now, so mo na nga magtotoo initially musod sa gate 1 diha sa kaluwasan. Okay? But he exits, mugawas siya sa maong divided sphere sa diha nga siya makasala. Samtag niya, sundalan ni. So, mahimo siya. He can re-enter only pinagi sa gate 1. Ganito sa description sa gate 1, power gate. You see? Sa diya nga mo balik siya, mo hingalan siya, mo rebound siya sa mga sala. Then,
balik siya sa pagsuod niya sa gate 1, the power gate. So, sa dihang ng Kristohanon, musunod lang niining grace mechanics of re-entry. Ang Espiritu Santo, automatically, mupadayon siya sa iyang kanang dumala sa kalang sa maong magtutuo, automatically resumes control of the believer's soul, nga mao'y magpabalik niya, restoring him to fellowship with God. See? Mo niya mga pamaagi sa Diyos, kining atong gisgutan. Grasya kini. Wa man ta magkakatunin ni sa ubang mga pamaagi. Iyahaman ni sa Diyos. O na nga, di yun nato nakalimtan nga kay tanan grasya. Unsay gisulti dias Filipos 1:21, for me, living is Christ and dying is advantage. O kaniyang paghuban niya ng for me to live is Christ and to die is gain. Yeah? Now, diha usab sa Mark 12:30, and you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Now, 1 Peter 1:8, though you have not seen him, you love him. And even though you do not see him now, but believe in him, kanang nagatuo ka kaniya, Bible doctrine in the soul ang nagapahimo nimo niana, you rejoice with an inexpressible and glorious happiness. Okay? So mo na lakbit na itong hisgot ni ini na okay. So diha balik na gud tani atong rebound technique. Unsay gisulti sa 1 John 1:9 gyud? If we acknowledge our sins to God the Father, He is faithful. Tinumanon siya and just ug makiangayon siya so that He forgives us our sins nga kita pasayloon sa atong mga sala and also cleanses us from all unrighteousness. Mo limpyo ka nato, muhugas ka nato sa tanan nga mga dili mataro, all unrighteousness. 1 John 1:9. So, pinagi nining faith rest drill. Okay, pamangit ka tukbilog maayo nining faith rest drill. Kining faith rest drill, ako ning hubal sa Visayan nga pagtuo nga nagadala og pagpahulay. Okay? Faith rest. Hyphenated na. Faith ug rest. Pagtuo, pahulay. Okay? Kung naa ka niya na maong pagtuo, gagamit ka na niya mong pagtuo nga naugman na gumikan siyang pagsunod sa Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Naugman na tungod sa imong pagpadayon. Nagmalahutayon ka, nagmasubayon ka, nagmasigihon ka sa pagtuo sa pulong sa Dios. Mao na nang maong pagtuo nga nagdala og pahulay. Just imagine, nakipagpahulay, rest. You relax. Mao ni, this is a drill. Technique ni nagitudlo ni sa Dios, Espiritu Santo. So pinagi nining faith rest drill. Okay? Ang magtutuo, iyang sagulon ba ang mga saad sa Dios with faith, uban sa pagtuo, o siya makauna-una na rationally to reach doctrinal conclusions. Okay? Now, diha sa Roma 8:28, popular kay ning bersikulo. Romans 8:28-31, unsa gisulti? In fact, we know that to those who love God, He works all things together for the good. To what conclusion are we forced face to face with these things?
If God is for us, who can be against us? Now, ang paglaom, okay, tandog tagamay nining hope. Ang paglaom, mao ni ang anticipation sa magtotoo sa gisaad ng mga panalangin and his initial basis for motivation. Mao kini magdasig nato ng mga magtotoo. Okay? Diha sa Roma 12:12a nagingon kini, with reference to the hope, keep on rejoicing. Padayon sa imong pagkamalipayon. Okay, so mo na ang gate 2 and this gate 3. Ang gate 3, gangaan 3, ingnon ta, mao kini ang gangaan nga gitawag og enforced and genuine humility. Enforced. Ano sa manibod pasabot? Enforced, marabag ipugos na dili mapugay ang tangig ipugos kag dili enforce kay natural ka na bang magbansay ka sa mong kaugalingon, imong pugson, imong disiplinahon, imong kaugalingon mo naging anlag enforced. Okay, aron ma-enforce diha ang imong pagkamapaon sanon, enforced humility. Kay pinagi na sa imong pag kanang anad nimo niini ni enforce nimo imong disiplinahon ang imong kaugalingon nga kanang pagkamapausanon, then this will develop muugmad kini sa nganlan og genuine matinud-anon na gyud o ingon ta timos bugos kanang ingon ta lintunganay. I don't know if mudawat ka ng Binisaya. Genuine humility. So, kinira ba sa pagsuod nato ni mong ganghaan, pag-alad nato sa pagpugos ng kaugalingon, sa kaayuhan nato. Okay? Dili sa tingali imong pugson mo kung nga magbagot-bot ka, dili na mo ba akong but pasabot. Imong pugson mo kung sa imong kaayuhan in a positive way. You know what I mean? So, na kay enforced humility. Ma-develop na ka na. O, eventually, in the long run, mo kabot ka na sa genuine humility. O ka na. Na pag-angko na ni mo genuine humility, ka na, that makes you teachable. You know what I mean? Matudluan ka na. Tungod sa imo pagkamapaugsano na. Naanad na. Murag inon ta, nahimo na ng second nature. Imong pagkamapausanon. Wa na diha sa imong kalagang pagkamapahitason. Kaya ka na, opposite man. So if you want to be teachable, mo ni ang gate ganghaan 3 nga imo nang magamit ka ng imong genuine humility. Diha sa mabrihe mong Biblia des 1 Pedro Kapitulo 5 versikulo 5b o ngadto sa 6. Okay? 1 Peter 5:5b ngadto sa 6 nagingon kini. Clothe yourselves with humility toward one another. For God is opposed to the proud, but gives grace to the humble. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that He may exalt you at the proper time. Nga isulob kanang pagkamapaubsanon toward one another nga usag-usa. Okay? Kaya nga lagi giingon diha nga God is opposed to kining prinsipyo dinhi nakuha nato. Ato laning i-rephrase kini. God promotes the humble but demotes the proud. Mo kanay aron di na nato na kalimtan ba kanang prinsipyo ang may kalabutan niini. God demotes the proud but promotes the humble. Okay? So mo kanang gate 3. So nanagtao gate 1, gate 2, gate 3. Karon na sa gate 4. Ganghaan 4.
Kining maong ganghaan, kinganla ni o di momentum gate. No, ato rin kong tutukan yung pulong momentum. Okay? Ano sa may buta sa bot? Well, ato lang ning ingnon nga. Ato nagihubad ning momentum. Pagbuylo. Momentum. Okay? Ang momentum, ako kang taga-ihemplo. Ako naman nagihatag di mo pan just to remind ourselves. Okay. Pananglitan. Kanang magkuha ta karon o tingga. You know what's tingga? Tingga. Naibaw na kung saan tingga. Okay, atong bitayo ng mga tingga. Ano sa may imong makitag tingga? Di ba bugat? Tingga ba? Ato ning bitayon o kanang tanod. Butang tanod o kanang unsa dako ba ng tanod, thread, atong bitayon. Okay? So, pag bitay niya na, ato karong ilaybog. Iba kung sa labyog o laybog. I don't know which is which na Bisaya. Lisod man sa tas Bisaya agon. Labyog o laybog. Okay, it's either. Karon atong ilabyog. Okay? Itod na to naron mo kanang labyog. Okay? It will swing ba? So, kusgo ni mong tuod, mukusog po ng iyang paglaybog. Basta? Okay. Hala, kusgo ni mo. Laybog yun na. Kusog yung labyog. Karon, kung undangan ni mo na sa pagtuod, unsa may tabo? Labyog pa ba na siya? Hindi na ba? Muhunong na siya ginahinay. Gusto? Pag undang o pag hunong niya, asa man siya mo hunong? Sa taliwa. Nagbitay na po na siya, wala na siya mo labyog. Gusto? Nang mo na kung pag kanangulagway ni mo sa momentum. Okay? Momentum. Pagbuylo. Pare pag mag-drive ka o sakyanan. Naghanman ka ninyo tingaling magkamaong mo maniho og sakyanan. So mag-drive ka. Ug ang imong agian nga daan patungas, you know, it's patungas. Ascending ba? Pareha na ng mga kadalanan diya sa San Francisco. If you have been to San Francisco streets, diha grabe ang ilang mga mga tungason gira. Yang grabe ra bagyo kay labihan yung pagka tok-tok ba. Bago pa may nag-drive lagi diha, kuyawan, may abi na mo atras yun eh. No, na nga. Okay, himplo na mag-drive ka ngayon anang ka tungason. So, unsa may mong buhaton kung naapa ka sa kanang ubos-ubos, patungas ka na ba, musaka ka. Unsa may buhaton nimo nga aron ka maka sutoy gyud dito sa kinatumyan sa taas. Unsa man nimo? Iba imo ibuylo ang gasolinador. Basta di apa kas ubos, ala buylo gyud ka hantod nga makakabot nga. Namo po na itong pagulagway sa momentum. Now, okay, tandi na to sa itong Kristuhanong pagkinabuhi. Kung wa tayo pagtuon sa pulong sa Diyos, tingali, pagsugod mo, init pa ka. Wala, tuon. Mainiton pa ka. Unya kay diha may mga daghang babag na nga di na ka makapadayon. Nahunong ang imong momentum. Gusto? Nakakita ka ba sa punto nga akong ida? Maupo na ang Kristuhanong pagkinabuhi. Na kung muhunong tas pagtuon sa pulong sa Diyos, which we call in English, spiritual momentum. Muhunong ganita. Ang atong momentum pagbuylo muhunong pod. Mauro ba na ang gipa tinaw nato sa pulong sa Diyos. Walang padayon kita. So momentum. Gate 4 is the momentum gate. Okay? So, kining maong ganghaan, this momentum gate, gidisinyo kini for intake, sa atong pagtuon, pagkaton, pag-absorb sa pulong sa Diyos, o pag-metabolize niya na.
Naniya na po ni pulo nga metabolism. Gitandi po din ito sa pagkaon, metabolism. Ato, ako na lang ninggi, just to kanang dalion lang to singit lang to pag patinaw nimo nga kining metabolism bahin og doktrina gigaling na ba ang pulong sa Dios nga atong gi-absorb, atong gidawat, giangkon, gihangop sa atong kalag, kanang ma-metabolize na diri sa atong kalag, magaling. O ang Espiritu Santo may mabuhat na dili kita. Kung ikaw positibo, if you are positive to the assimilation of doctrine, ikaw nagapakaon sa mong kalag on a consistent, persistent basis, on a daily basis, adlaw-adlaw, then ma-metabolize ang pulong sa Diyos. Magamit na. Ang pulong sa Diyos nga dili ma-metabolize is not usable. You know what I mean? Dili magamit. Mahimo lang ng academic knowledge. Academic. Sama ko mong nakatunan sa mga pag-eskwela ni mas kolehiyo, sa high school, sa mong nakatunan, academic knowledge, which has no validity sa atong espiritual ng pagkinabuhi. So the Word of God must be metabolized. Pinagi sa atong makugihon, masigihon, malahutayon, na pagtuon sa pulong sa Diyos. That's so morning momentum gate is designed for intake, metabolization, o ang paggamit niini sa atong kinabuhing Kristiyano, which cause spiritual growth and personal love for God. Nakasabot ka? Mo ni ang makapaugmad sa dugang natong gugma, personal nga gugma nga sa Dios. Ug na natin pagtubo sa atong kalag. Okay? Kung malikon nga, ang pulong sa Diyos mo'y kalanon sa atong kalag. Way line. Okay? Man shall not live on bread alone, but on every word that proceeds out of the mouth of God. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. Okay? So din nilang una kita kuto ning gate 4. Ato ipadayon ni ugma o ayaw si piyata ang sumpay nini. Di ba niya kita sa gate number 4. Ato ipadayon ng gate number 5. Ugma sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, salamat. Yan imong mga pulong, mga prinsipyo, bahin sa imong kabubuton o Diyos, sa imong mga paagi, imong mga protokol nga among angay pagasundo no Diyos. Aron ka magatuman sa imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon o sa imong pagkamakiangayon. Just all of this is perfect kay ikaw hingpit man. Salamat o Diyos sa imong pagsangkap kanamo sa among mga gikinahanglan sa kinabuhi alang sa among pagtubong espirituhanon. Bani kami o Diyos sa among pagmumuwag ng adlaw likay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik nini nga among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini kanunay o Diyos. Use it in your mighty way. Dili kami takos din yapan grasya kini imong sangkap kanamo. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Ubani kami, dasiga kami, hagita kami sa pagpadayon sa among spiritual momentum. Panalangini kining mga nagasunod ni among ministry nga positibo nga makakaton sa imong mga pamahagi, imong protokol aron kami o Diyos makahimaya kanimo o Diyos. Salamat
o dada kami pagbalik ugma inindapita. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo king tanan mo giampo. Amen.